Dali, Bi. Video ta. Paingon mi og Sky Park, mga Kamels TV. Paingon mi saka sa babaw. Tara, let's go. Mabanimi ninyo mga Kamels TV sa among pag soroy-soroy diri sa SM Seaside. Yay! You did it! Hold up! Hi, Mouse TV! Hi, hi! O panibili nyo mga Kamels TV sa mong paglaag. Hey, Miss TV Logan.